Imelda Rhea Garcia para sa Malaybalay News Update sa syudad sa Malaybalay. JCI Makahalar 24K mi paabot sa ilang tabang ngadto sa mga bata nga adunay cerebral palsy diri sa syudad sa Malaybalay. Giapod-apod sa JCI Makahalar 24K ang pipila ka grocery package ngadto sa mga bata nga adunay cerebral palsy sa syudad sa Malaybalay adlaw nga Martes, Abril 16, 2024 sa Barangay 1, White House. Ang JCI usa ka non-profit organization nga kinasing-kasing nga mutabang sa mga nanginahanglan og serbisyo. Kini nga programa alayon sa ilang JCI Week mao ang Blankets of Love, Wrapping Hope and Warmth for Children with Cerebral Palsy. JCI sa kalibutan, dili maundang ang ilang serbisyo nga voluntaryo, walay sweldo ma'am. Out of love, out of passion, and out of need sa among community nga we will really make a positive change and a ripple effect nga kung makita ni sa ubang tao nga amo ni gibuhat nga makita nila, so di ba sunod-sunod man na ang ngayon positibo moawat pod sila nga positibo pod ilang buhaton sa ilang komunidad. Kini gitambungan sa atong PDAW head Ma'am Mitch Timones, Federation President Sir Rudy Jimeno, PMAG President Ma'am Marjorie Jimeno, Executive Assistant 2 Sir John Valmores, Miss Vashna Flores sa JCI Makahalar 24K, Miss Jo Un sa JCI Maragway, mga kaubanan sa JCI Makahalar 24K ug mga benepisyaryo sa ilang programa. Mapasalamaton ang mga ginikanan sa mga bata nga adunay cerebral palsy na usa sila sa mga benefactor sa JCI Makahalar 24K nga programa. Og sila nang hinaot nga daghan pag matabangan ang JCI nga organisasyon na susama sa ila. Og mao kato ang update karong adlaw sa dugang pang mga balita, mamahimo nga i-follow og i-like ang official Facebook page og i-subscribe ang YouTube channel nga Mayor Warren Pabiliaran. Og kini si Rhea Garcia para sa Malaybalay News Update sa syudad sa Malaybalay. Maayong adlaw og salamatong kay.